is Embio, Robin Iglio is my God. Content vision. Ang gipamulong ni Divine Master Robin i-direct Senior kanadto. Aron ka makatiman og masayod o kilang kamo nga mga membro sa ang kapunungan sa PBMA mag-studio, mag-research basta yung sudla nga grupo sikta dili naka-registered o naka-rehistro sa Exchange Commission. Kay oras kung kamo mosulod nga naka-rehistro sa Exchange Commission, dili o dili na jud ako mangilabot pa nga na kaninyo. Mao na siya. Kana karon ani sulod sa malalayng grupo, dili niyo siya mangilabot. Sa madaling salita, managingon pasensyahan na lang jud kay ako igo naman po ko magtumas kong misyon nga isa ka 4-star General Spiritual Investigator. Mo na siya nga ning kalibutan na kan man gud isik tuman rata sa tong sugo. Kung kamo nituman mo siyang sugo, ako po nituman po ko sa sugo. Kay nison man kayo nga dili ka matuman. Mo na nga ako gi-declare na nako karon ni 70% na ang kalamidad sa tibuok kalibutan. Matiran na lang jud ang matibay, paligo nila ang tagpanangga, paligo nila ang tagbakos. Sa bagay ang naisulat na jud sa di na mapapa. Mo na nga kanang mataw nga nakugihan sa kamo unlike mo bad comments kamong mga tao nakailam mo na kana sila may basula, dili ako. Kaya nga naman sila may hinungdan nga akong gipataas ang kalamidad sa tibuok kalibutan. Kay kun nituwa sila wala sila nag-unlike nagbad comments na ako, dili man ako na-i-declare karon nga 70% ng kalamidad. Ataka niyo na si Kuan Marcula, si Danilo Yonting, kay mao man na sila ko gyud mosugnod ng uban nila mga kaubanan nga nagbad comments o nag-unlike nako. Kana sila may gukura ninyo, pangitaan ninyo ng matawana. Kay tungod nila anak nila matawana nga sikugihan og bad comments man like nako, hinundang karon nga pataas ng kalamidad sa tibuok kalibutan. Sa bagay, nasulat na po siguro mao po ilang papel jud nga mosugnod ba para maila jud sa tibuok kalibutan kung kinsa jud tinuray nga Dios ning kalibutan na. Kay dili man jud nato maila kung kinsa Dios ning kalibutan na kung wala di mosugnod. Mo na ako balikon ko kuan ba ang kalamidad karon is 70% na. Kinahanglan jud sakto jud mo sa kuan na dipinsa, sakto mo sa pag-estudyo, sakto yung pagampo at tinuoray jud mo nga dunggon sa Dios. Kay dili ka nimo dunggon sa Dios gani na mamahinga jud mo nga dali jud mabalhin yung birthday ng kalibutan na. Basta ako balikon ko wala na ako nakulang niyo tanan. Kisay-say na nako ninyo kinsa ang tulo ka persona sa Santissima Trinidad. Gikan kaniadto ug hangtod karon. Mo na siya nga balikon ko wala na ako nakulang sa inyo tanan. Nagpailang nasad ko ninyo, balikon ko ako dili Dios, dili master, dili sa bako Ginoo. Isa lang akong tagahatol sa inyo tanan. 4-star General Spiritual Investigator, pirmado ko ni Master King of all Kings, Master Bimbo Ray Jr. Kaniadtong December 22 alas 5:13 sa hapon, adlaw nga Lunes dito sa White House sa mansyon atong 2008. Tapos gi-terminate ko sa mga BOT sa Robinian International nga pirmado nga General Spiritual Investigator. Ang ilang kaso sa kuha self-proclaim as a General Spiritual Investigator. Samantalang ang founder sa Guardian International nga klaro kay daghang mga tao na naka-registered sa Exchange Commission wala gitanggal nila. Ang tao nagproklamar sa tibuok kalibutan nga wala laing Dios sa tibuok kalibutan si Robin Iglio. Ilang giterminate sa sa Robinian International. Samantalang ang president at founder sa Guardian hanto karon petindaghan ng mga tao nga gikan ang mga tao sa Robinian halos mga kadakuan may mga tato na o nakarehistro sila sa SIC. Sa bagay bawat tao karapatan, may karapatan. Katungod po na niya kaya nga naman iya man ang katungod mo na giyon sa Pilipinas na mangutay demokrasya. Kagawasan ng tao nga mangungkir ba
mo ta gisulti balikon ko ang ipambulong dati ni Divine Grandmaster Mas Madrid the first samtang nagistorya kami no kaniadto ginan ko niya Jim daghang mga tao gigamit ang kapunungan nga PBMA tinuod majud kay ang PBMA karon lahi naman na dumala di na masirbi ni Clio nya ang mga tao pud gitatakan og di Clio isa ta pa na otro na karon na pod diri sa Robinyan International ang dako sa Robinyan na nakasulod nga isa sa BOT po sa Robinyan International ang mga tao sa gitatakan usab og Guardian International sa bagay balikon ko katungod ni Madam Jade kay ya po ng misyon o katungod po na Romero kay misyon ug ako apong katungod kay ako may muhukom niyo tanan kay ako may 4-star General Spiritual Investigator mo balik ako sa kalibutan aron paghukom sa ng tao buhi man o minatay man sa bagay katawan ano di magud mo mutuo na ako mabitay yung determinate kay di mo mutuo pero mata may bawaan ra nato ni karon kamo kung naay batio na inyong mga tao tambalan ninyo ikaw Madam Jade tanang membro sa PBMA imo na tambalan kay ikaw may supremo presidente sa kapuno sa PBMA og ikaw usab Mr. Romero tanang guardian kung masakit na ikaw may mutambalan niya kay nga naman imo man ang mga tao ang tao ni Divine Grandmaster Mas Madrid Kido Persia po'y mutambal kay iya man ang mga tao karang sulid yun nga Robinyan nga walay laing grupo sikta nga giapilan mao na siya kasimple managingon nga sakit sa taknang magsudya ang palad matamis kanunay ang magpaubos ako gisalikway ko giterminate ko okay lang mas gustuhon pa na ako karong independent ko nga bisan no dili na ko under sa PBMA kay expire na majud ang PBMA kay 50 years ra majud ang kontrata o dili na po ko under sa Robinyan kay giterminate man ko mas gustuhon ako karong independent ko kay ano gawas nun ko mupadayag sa tibuok kalibutan kung kinsa ang Dios naay mga aktibo sa kapunan sa PBMA apan wala nila gituring nga Dios samot ni igsoon wala ni tuo nga Dios si Ruben Clio sa guardian mao gyapon wala ni barog sa guardian ang guardian hinaw papel pura niya kay konektado man sa gobyerno pero mao lang gina kanya-kanya matakaluwasan balikon ko kana mga tao sa guardian ang mutambalan na ang founder po ninyo kay kabalo man po naman po bahinay na magud ni siya sa bagay natuman itong ingon ni Divine kaniadto nga halos kada kanto diri sa Metro San Jose puro adunay mubarog adunay mga tao mo na nga ako balikon ko wala na ako nakulang kaniyo tanan sa akong pagpahimangno so karon December 15 na medyo karon 2020 balikon ko ang kalamidad karon sa tibuok kalibutan is 70% na sa bagay wa napakabasar kay 70% pa man pag mo 75% na gani ka na pasado na yun na so ganang buhay sa bawat isa sa atin balungkot mga sabihin na ang kalamidad ngayon 70% naman balikon ko kana mag-unlike sa ako nabad kumin sa kuha mo na basula ninyo kay sila hinungdan nga gi-declare na nako nga 70% ang kalamidad so ganang buhay sa bawat isa sa atin thank you po ng marami